Kumusta yung tanan mga boys and girls, mga friends, mga idol? Naamo sa may panglabas kantahan tamo sa compost sa kong uyuan nga si Ti Maning ni Rosa. Unique kining kumpusa na ha. Tapos sa lungsod sa among baryo, adlaw kato nga Domingo, may tenderang nga bago, gwapa siya kaayo. Ug ako siyang gitanaw, ug akong gikidhatan, unya iya kong gipahiyuman. Ug ako siyang gidoon, ug akong giila-ila, nilaging di ay ang iyang ngalan, ang apelyido niya Milagrosa. Pagkahibalo sa akong papa, ilabihan man niyang sukoan, o iya ko nga giingnan. Junior ay gilapig ka ng bayanan, kaysa kaniya to pa siya akong kirida. Bastang di malasa sa mga pamilya, kayang babay natin ba sa akong tugma, kabit mati ay sa akong papa. Tapos sa lungsod sa among baryo, ibalhin ka to Sabado, iadto na ko si Milagring, ug ako siyang giingnan. Milagring kita magtaban, kay bating suko sa akong amahan. Unya iya kong nagiingnan. Junior ay gilapig ka ng bayanan, kaysa kaniya to pa siya akong kirida. Bastang di malasa sa mga pamilya, kayang babay natin pa sa kong gugma, kabit mati ay sa akong papa. Inaot makauyon man ang kantao nga boys and girls, mga friends, mga idol. Ug salamat niyong daan sa tatos na nang tanaw, sa mga vloggers, youtubers, mga sponsor. Og salamat niyong daan sa pagtanaw. Inaot makauyon man og din nilang takoto Bacones Delberto Generosa, taga Banica, Bahay, Sibunga, Cebu. Salamat sa Diyos.